Bisan unsay mahitabo, bisan unsay mahitabo, maayo o daotan, sa kahamugaway o kapitpos, sa sakit o sa maayong panglawas, hangtod ang kamatayon, mubulag ka na mo. Ug ako sa gahom sa simbahan sinagsihan sa tanan nga niya karon dinhi nagalikon ug nanalangin sa bugko sa kaminyo nga inyo karong gihimo sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Sige, magpuhi na. Karon atong panalanginan ng inyong singsing ug aras. Panalangin niyo Ginoo ang imong mga alagad, si Jerry ug si Jennifer aron makabaton sila sa makinahanglanon sa kinabuhi. Nga mao gyud lagway niini mga aras aron tayo na kining gamiton alang sa pagkapot sa kinabuhi dayon pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangin niyo Ginoo ang mga singsing aron si Jerry ug si Jennifer magpuyo kanunay diha sa paghigugma sa usa-usa ug sa pagbinuotan nga walay paglubad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon ihatag kining singsing sa usa-usa. Dili palihog amay kuan isunan. Sa babae, kuliti yan po kamot sa kuliti yan po kamot. Sige, tanawa siya, sabat ako. Jennifer, isulong, kining singsing, imaan, sa akong pagigugma, sa aking pag-unong kanimo, sa ngalan sa Ama, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Jerry, isulog, kining singsing, imaan, sa akong pagigugma, pag-unong kanimo, sa ngalan sa Ama, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Anak, ang inyong pagkamot. Silang imo dahil dyan. Kana, sige. Kanawa siya, Jerry, si Jenny, sabat na ko, Jennifer, ako, nagahatag kanimo, diining mga aras, asalig, sa akong paghalad, sa akong kaugalingon, alang sa imong kayuhan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ihatag akong dawaton kini. kung akong dawaton kini. Sige, kung magkaibul sa ikasan, ikaw may mapasol ang bulsa sa ana sa iso sa kana. Ang Biblia. Wa, sige lang wa. Wala. Wala kaibul.